Papahagi ni mo. Nagtala. Dak, usa ba na? Pa, mao ni nagkulata sa mo kahapon ni balos rame. Atik bayot ding dako. Eh, ay taning single dad to, oy. Pa, mag-eskwela na me. Oo niya, nagka-black eye pa man inyong mata. Kaya din ninyo. Kaya pa oy, kastig na mo. Dayo ra kayo ni sa tinai pa. Mojo na ganahan ako sa inyo anak pa. Ay mga astig kayo mo. Alangan, gusto man ko magpulis. Dapat gahi me. Sana, liwat din mo sa kuha anak ba? Pa, mga magbaon pa kay wala may pampalit og lieutenant ice cap. Aw, abay ako kunsa. Bisa man ka po eh, sigbungol-bungol ba? Di manggo, nanigurado lang ko ba? Oh, ano taas ko kayo ng pilok? Pa, mag-apil ko, matsugis sa mo na nakapilok ako. Tinuod na pa. Aw, para ba? Kaya di ko gusto bayot mo yung anak ha? Bayot ka daghan checks na mo. Balong, Mario! Oh, nana na yung mga classmate ako. Say classmate, checks na na mo. Oh, grabe, chicks po, nagkaya ko mga anak. Liwat yun mo sa kuha ba? Pa, muna na men, kaya nagpaabot na mo mga chicks. Sige na, pag-amping mo ha. Dito di basta-basta ako mga anak ba, mga chicks boy dyan. Ilan kayo? Mga laki kayo ba? Ayun, sige, gulit-gulit ba? Load kayo. Kamaldita ba ninyo, oy? Load kayo mo. Ni, kaluod, anak nila, oy. Magkis man, parihara man ng talaki. Suya lang mo. Tukon ta mo sa inyong papa, bayot dahil mo, ha? Wala milabot. Ayo, Kol! Oh, unsa man gang? Kol, nami istorya sa imo, ha? Oh, unsa ka na? Si Mario ug si Balong nang isog lalaki. Ha? Binuwang! Asa ko sila karon? Na dito sa plaza, Kol, nag-inigat. Alas daw, dyan yung mga bataan, di ba? Tara, ubali ko ninyo. Papahagi ni mo. Nagtala. Ama sila. Na dito ako, isip niyo doon. Wagan nyo nga, bayot, Balong. Patay long si Papa. Atay. Asa may nangis, kaka, naman mo wala man lagi. Karo, ano, na duha ka lalaki. Tara, kuwaton. Lagi, ano sa mag-go? Gahapon ako naglagot si buha ba? Agi. Dak, unsa ba na? Pa, mao ni nagkulata sa mo kahapon ni balos rame. Gito doan na na mo leksyon pa. Aw, abi na kung nagbinayot mo. Ni, ka mga butbuton. Atik, bayot dahil dako.